The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. For all Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world passes away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But to all who have received him, those who believe in his name, he has given the right to become children of God. Because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes and thus has righteousness, and with the mouth one confesses and thus has salvation. For the Scripture says, everyone who believes in him will not be put to shame. 1 Peter 1:6, this brings you great joy, although you may have to suffer for a short time in various trials. Verse 7, such trials show the proven character of your faith, which is much more valuable than gold that is tested by fire, even though it is passing away. And it will bring praise and glory and honor when Jesus Christ is revealed. Isaiah 40, verse 8, the grass withers, the flower fades, but the word of our God stands forever. There hath not failed one word of all his good promise. It is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit, and they are life. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. God never sends more pressure to a believer than he can bear. But on the other hand, he sends enough pressure to accelerate the believer's spiritual growth. And we should notice that what God has not removed, he intends for us to bear. 2 Corinthians 12:10 says, for this reason I find contentment in weakness, in slanders, in persecutions, in stresses in behalf of Christ. For when I am weak, then I am powerful. Contentment is capacity for happiness. It is the believer's satisfaction with the blessings God gives him. The Lord Jesus Christ possessed inner happiness on the cross while being judged for the sins of mankind. That's in Hebrews 12:2. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuos-pulong sa Dios ni ining adlaw, atong andamon ang tagsa nato kakaugalingon.
dili kita makasabot, dili makatudlo ang Espiritu Santo siyang kamaturan kung ana kita'y gihambin o inong gitinir nga mga sala din sa atong kalag. We have to flush them out. Ikinahanglan nga habwaon kini silang tanan. Ug atong pinagi lamang sa atong paghingalan, pag-admitir, angkon nga kita nakabuhat nitong mga sala. Batok sa Dios, busa ngadto lamang sa Dios ato kining hinganlan, ato kining kumpisal kay siya man ang atong gihimuan sa maong pagsupak. Kay ang iyang mando diha sa 1 John 1:9 nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. So kung marimbuwata ka na, ikaw andam no sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos aron makatudlo ng Espiritu Santo kanimo. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka ng imong free will, kaugaling mong kaubuton sa paghimo og desisyon, the most important decision that you can make in throughout your life. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas og Ginoo. If you do that, agi ka na pagsunod diha sa Acts 16:31 nga nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab ni ining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Ubani kami ning adlaw, Dios, pinagis pag gahom sa Espiritu Santo kanamo, tangtang ang mga babag nga niya sa among una-una, ang mga tawhanon, kalibutanon, mga panguna-una, among kiniibilin dito sa gawas. Amo na kiniiwakli o kalimtan, aron kami makapunting, makatutok diha sa imong igatudlo kanamo. We pray that you give us the necessary concentration and focus to what you're going to teach us today. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. May adlaw kaniyong tanan mga higala, mga kaigsuunan din ni Kristo. Pasalamat kita unas tanan sa Dios sa iyang paglugway pa sa itong kinabuhi for extending our life until this very moment. Kini nagpasabot nga wa pa mahuman ang plano sa Dios sa itong kinabuhi. Musa dako na itong pasalamat kaniya sa iyang paglugway, giving us another day of gikinahanglan nga atong himuan nga mapahimuslan nato ang iyang grasya dining adlaw. So kining tanan grasya tungod sa kaluoy, tungod sa gugma, tungod sa kortesiya sa Dios. We do not deserve it. We do not earn or work for it. Kay kini grasya man. So okay, di ta maglangan, padayon ta sa atong puntuon sa pulong sa Dios, diin kita na hunong o the point that we have stopped in our discussion yesterday o giniyaman kita gihapon sa atong tun-anan nga giuluhan og ang talagsaong espirituhanong panginabuhi sa mga magtutuo ni Kristo. The unique spiritual life of believers in Christ. Okay. Aniya po. Okay. Unas tanan, agi og labas gihapon sa atong panumduman nga. Kitang mga magtutuo. Niadtong higayon nga kita mihimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. Ang mga butang nga nagpanghitabo mao kini. As a review, okay? Paglabas sa atong una-una. Kita nahimo ng sakop sa kaliwata amin sa harianong panimalay sa Dios.
We became members of the royal family of God. Gawas pa niya na, kita nahimo ng anak sa Dios, child of God. Gawas pa niya na, kita nahimo ng lungsuranon sa langit. But pasabot, tagalangit na kita. Kaya ang tanang mga magtutuo, mga citizens na mas langit. Diha na sa Philippians 3:20. Filipos 3:20 nagaingon nga kita mga tagalangit na. Gawas pa niya na kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios. Gawas pa niya na kita gitimbrihan na sa Espiritu Santo. Kanang timbre o silyo na paila na kita kalifikado ng magkinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad, dito sa langit. Gawas pa niya na ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life, libro sa kinabuhi, Book of Eternal Life. Di na mapahangtod sa hangtod. It cannot be blotted out anymore. O kana maupoy passport na to nga kita maka kinabuhi na uban sa Diyos dito sa langit. Okay? O mo lang kana pipila ka mga butang nga nagpangitabo. Gawas pa nga kiyatagan bitaw 39 irrevocable absolutes nga di na kana mabakwi o napanagian na nato kana. O kita nadugtong na ngadto sa Dios. Kay si Ginoong Jesucristo mao lamang ang nagpasiguli kanato. Gipasiguli kitang Ginoong Jesucristo umikan siyang gibuhat dito sa cross. The redemptive work of our Lord Jesus Christ made us reconciled to God the Father. Okay? So kita nahimo ng mga anak sa Dios. So, karon nga nasud na ta sa plano sa Dios, human na to dawatas Ginoong Jesucristo, ingon nga itong manluluwas, kaya nagsunod man kita niya ng tugon diya sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, Acts 4:12, na nagaingon sa in English, so, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. O si Ginoong Jesucristo nagaingon usab sa Juan 3:3 o Juan 3:7. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. O diya sa Juan 14:6, John 14:6, si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So karon sa atong pagdawat kang Ginoong Jesucristo, pagtuo kaniya nga atong manluluwas, diha automatic nasud ta sa plano sa Dios. Okay? Automatic. We became kanang nadugtong nahiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod o giyatagan pa usab kita niya ng fellowship with God, pakikabitay sa Dios. Although kini temporaryo, nganong temporaryo, tungod kay sa diha nga kita makasala, mugawas kita niya ng pakikabitay. Out we go from fellowship. But ang atong eternal relationship dito sa itaas nga lingin, top circle, wala na pagkatangtang. Okay, that's covered by the doctrine of eternal security. We are eternally secure. Okay, so kana kumplito o permanente na kana nga relasyon, that is eternal relationship. Upon the bottom circle, that is the temporal fellowship. Nganong temporal? Sa ako nang ginaingon di padugay, sa diyang kita makasala, out we go. Tato pa, migawas tas plano sa Dios. O kita, we are vulnerable sa mga kalaki ni Satanas sa diyang kita magawas sa plano sa Dios. Kay sa imong pagsuod sa plano sa Dios, that is tantamount to living or residing in the operational divine atmosphere, which is otherwise called the protocol plan of God, the royal palace, or the
God's power system, the Christian way of life, okay? Mao kini ang iyang mga synonym nga mga mangan nining maong plano sa Dios. So sa diha nga kita nagapuyo diha sa sud sa operational divine dynasty, which is supposed to be our permanent residence natong mga Kristiyanon, tong mga anak sa Dios. Anhara kita papuyan sa Dios. And this is ako nang ginaingon nimo, this is a mental attitude. Okay? Kini is a system of thinking. Kaya ang Christian way of life is a what? A mental attitude life. Mabitaw na nga itong huna-huna mo'y puntaria sa pulong sa Diyos. Mao'y kanang target o the home of God's word. Manang sa ato na maulagi nga kita sa atong pagtuon sa Diyos, we need concentration, pagtutok, pagpunting sa gitudlo, not necessarily to the messenger but to the message. That is the bottom line. Okay? Mao ni daog dili sa mensahero kundi ang mensahe. That's the issue. So sa diha nga imong gipunting, imong pangunahuna nganha o imong pagtagad nga nasa gitudlo nga pulong sa Dios, then musud ka ng pulong sa Dios. Ang iyong huna sa Dios, Isaiah 55:8-9, musud sa imong pangunahuna o sa imong paghuna-huna diha. Ang huna-huna sa Dios may imong gamiton sa paghuna-huna. Ang sa resulta, any work or deed nga imong buhaton, ang resulta divine good. Diyos nun nga mayong buhat. O kana lamang nga matang sa mayong buhat ang pagagantihan, rewardable. Dili katong sa pikas. Ang mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan nga mga pangunahuna ang imong gamiton sa pagunahuna, then mahuog ka na sa pagkaunsa. Kahoy, kugod na gami, o imong duslitan ka na. Sindihan na nimo, pusporo, sunog, silaob. So maug daw. Why na ibilin? So unsa may gantihan? Wala. See? They are going to be burned up. Apan ikaw dili. Kay Kristohanon ka man. You are not destined to burn, but to go to heaven. Okay? Apan na imong kinabuhi, kaya pagkasala ka man, out you go from the plan of God. So, mo na nga, atong review kini, aron di na gyud na nimo makalimtan kini atong kahimtang ingon nga mga anak sa Dios. Ana dili ingon-ingon kining pagkaanak sa Dios, oy. It's not a joke. God is dead serious to His word. Ano kining atong pagtuon is a serious matter. Nagatuto kita, nagapunting kita, nagahatag kita pasyon ng pagtagad, priority sa mga pulong sa Dios. Kaya ang iyang mga pulong atong itun-an diha sa Biblia, mo na iyang huna-huna sa Dios. Isaiah 55:8-9 sa gisulti niya. Sa Dios. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. In fact, diya sa 1 Corinto 2:16, mao kini ang who is going to instruct us, but we have the mind of Christ. Na kita'y huna-huna ni Yesus Kristo. Mao ni atong gipanguna-huna. Ingon nga mga anak sa Dios. Ingon nga mga Kristohano. You see? It's the mind. Ayaw ginikalimti. It's a mental attitude. Kining atong pagkinabuhi, ingon nga mga anak sa Dios. Mauna nga. Ang emphasis yun sa ikaduhang, by the way, ang plano sa Dios good gibahin mas tulo. Okay? Review gihapon kini. Ang unang bahin ini is salvation, kaluwasan. Okay? Kaluwasan. When you believe in Christ, then you are saved. Okay? Once saved, always saved. Kaluwasan. Ang ikaduhang bahin sa plano sa Diyos unsa? Believer in time.
magtotoo dinhi sa panahon. Okay? O ang ikatulo, ini kamatay na to sa altong lawas, so kuhaon na ta sa Dios, then believer in eternity. Ano na ikatulong bahin sa plano sa Dios. Okay? So, I hope din na mo kalimtan ang tulo ka bahin sa plano sa Dios. Salvation, number 1. Believer in time, number 2. Believer in eternity, number 3. Mo nang phase 3. O ito naman dungog ni mo mga doctrinal believers mag-ingo. Hay naman tong imong amiga o imong amigo. Tuan na sa phase 3. Mo na ibot na sabot. Phase 3 is believer in eternity. Okay? Kasabot ka? Okay, karon. Ang ato laging concentration mao kining ato karong gisgutan nga unique spiritual life of believers in Christ. Ato ning gisgutan kini mga punto din the points of doctrine. Kay kini may kalabutan sa atong pagkinabuhi. Niining mong mata nga talagsaon, dili kasagaran nga panginabuhing espirituhanon. See? Ug imong makita gyud, imong maamguhan as you grow spiritually nga unsa ka nindot, how unsa ka mabulukon, kulbahinam kanindot ni maong matang sa pagkinabuhi. Okay? You live in God's in the light of God. You're walking in the light. You're walking in faith. You live by faith, not by sight. Okay? Kaya kung wala kay pulong sa Diyos, ang opposite ang imong masinati. You walk in darkness. Kaya ang pagkaway doktrina, pagkaway pulong sa Diyos, diya sa mga una, di pakisama ka na sa nagalakaw kas kangit-ngit. Ato man ang gisgutan last time. Kung ikaw maglakaw kangit-ngit, diya sa inyong balay tingali, murag nag-brown out, baron nag-black out, baron way suga. Ano sa mga metabo ni mo? Magkaap-kaap ka kung nakas kangit-ngit. Ang tendency ni mo, basig sukarap ninong ka, matumba ka na. You see? Mo po na itandi na itong kinabuhing Kristohanon. Kung ay kay pulong sa Diyos Diyas imong kalag, you're walking in darkness. Can you afford to be in that state, in that condition? I don't think so. Now, ang Diyos raba mo ay nagmugna sa mga mananaog. He is the author of winners. God does not want His children to be kanang losers. Dili. Buot siya nga kita magmadinaogon. He wants us to become victors, not victims. You know what I mean? So, mao na, ang gipatuon ta sa pulong sa Dios. Sa Dios. Okay? Kay ang ikaduhang bahin God's plano sa Dios. Ano sa to? Believer in time. Believer in time. Kita karon mga magtutuo ni atong panahon nga gipuy-an karon. Nga mo ni atong concentration. Unsaon ato pagkinabuhi. Niining maong mata nga talagsaong panginabuhi. Espiritual ng panginabuhi. So mo na nga tugon sa Dios, mando sa Dios, mao nga unsa patun-on ta siyang pulong. Diya sa primero unsa 2 Peter 3:18. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 nagaingon. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon pag-grow, unsaon pagtuo? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Dili sinimana, dili binuwan, adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ngano man tungod kay mo tanaw ko nimo kapila man kadi ay kamo atubang o mga suliran. Sa kinabuhi. Every day. O tingalin, ubang mga adlaw nga, wa kay problema. Salamat sa Diyos. Apan, ambot pa sabot, sooner or later, mo atubang yung mga suliran. Wala ang Diyos, pasidaan.
Hatag siya og kalamdag kanato nga. Tunay akong pulong adlaw-adlaw. Kay diha nimo makuha ang akong solusyon nga giandam nimo. You see, kita nimo unsa ka how awesome God is sa iyang provision. O kaganiyang buntag pag mata nimo, pagbukal gyud imong mata niya kanang mi kanang tindog ka diha unsa may mong gibuhat. Nagpasalamat ka ba sa Dios nga salamat Dios nga gipabuhi mo pa ako. Daghan ka na wa magkapasalamat. O mando sa Dios, we should give thanks in everything. Everything. Tanan. Kaya without Him, we are nothing. Ito itong iingon sa akong amigo nga, the word Christian, kuhaan ang word Christ, kung sa'yo may bilin, I-A-N, sabot siyang I-A-N, I am nothing. Kita ni mo? Nagasabot ka ba? Christ is everything, I am nothing. Wag yun tayo nungdan. Wag yun tayo pause. We are useless. We are helpless. Muna, God's grace comes in. Sa diha nga ikaw mo admitir mo angkon nga ikaw hopeless, useless. Iya kang unsa hatagan siyang grasya. Mao ka na unsa ka ka mabinantayon o pagka maamumahon ng Dios nga atong amahan. You see, wa magpiyong ang atong Dios sa atong mga suliras kinabuhi. Wa tay piyongi o wa lanta panubalinga. Every moment sa atong kinabuhi, binantayan ta sa Dios. We are given total freedom to do what we want, but with that freedom, bantay lagi. Kaya with that freedom goes responsibility. Kita rin manubag sa unsay atong himuong desisyon. Gikan yan ang maong kabubuton. See? Kaya atong paghimong desisyon, gikan mas kabubuton. Sugot ka ba? O di? You see? It's a matter of choice. O na kanunay nitong balik-balik ng maong prinsipyo. It is a matter of choice. Imo ra yung imong pagbuot ba? Apan sa diha nga masipyat ka diha sa imong paghimong desisyon, then ikaw ra po'y manubag. You're the only one answerable, responsible, and accountable. Kasabot ka. Unsa ka nindot nini moong prinsipyo. You see? Na kung kita nagalakaw diha sa kalamdag, kahayag diha sa pulong sa Dios, then favor comes our way. But the moment kita musalikway, di manumbaling, sa grasya sa Dios, kagi anda mo tagana sa Dios kanato, then we are always a product of our decision. Kung kanunay natong hisgot kini usap. Kini prinsipyo magyud ni sa pulong sa Dios. Narani mo dawat ka ba niya anak? Imuha ang pagdawat, imuha ang pagsalikway po, dapan mo. Mauligi na. Kay kining tanan nga itong hisgutan, gikan kini sa stimulus sa Dios. You know what we mean by stimulus? Kining stimulus, ako ning binisayon, ako naman ning hubad sa Bisaya, mura ning pag-awhang, pag-agda. You see? Ako bigitaw kang yatagan o ihimplo ni ining stimulus, sama ni anang pananglitan, magkuha ko sa kapitsil nga tubig. Sa kapitsil tubig, punos tubig. Ako kang aksyonan o yabo. Kining tubig sa kapitsil, mo niya itong itandi nga mo stimulus. Okay? Stimulus na. Natanan ra bang stimulus na ginahanglag tubag. It requires an answer. Okay? Either positive or negative. Okay? Ug ang tanan pong tubag, all answers to the stimulus, na ay resulta. Kasabot ka?
Okay. Na resulta. Mao ni atong gibasihan kanang pulong sa Dios diha nga nahisulat diha sa John 3:36. Juan kapitulo 3 bersikulo 36 nga nag-ingon. Siya nga nagatuo, he who believes in him, Jesus Christ, he who believes in him has life. Kanang life diha is eternal life. Kinabuhing dayon. Niya ang sunod nga phrase, he who does not believe in Christ, in him, does not have life, but, nagidugangan pa magbat, the wrath of God abides on him. Okay? So the whole kanang verse nag-ingon, siya nga nagatuo kaniya kang Ginoong Jesucristo manag-iyag kinabuhing dayon. Apan siya nga musalikway, dili mutuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas, dili makapanag-iyag kinabuhing dayon. He does not possess eternal life, but gidugangan pag yun, the wrath of God abides on him. Kanang wrath diha, manay kapungot sa Diyos. Of course, dili man mapungot ang Diyos kay ingpit mo siya. Ambot pa sa ambot, murag giingon lang nato as a language of accommodation. Okay? So mao na nga aron masabtan ba lang nato nga ang kapungot dili kay kapungot kundi mao kana ang kanang judgment. Okay? The wrath of God, the judgment, ang iyang hustisya. Ang wrath gyud niya ng bupasabot sa original, it is the lake of fire. Unsa man ang lake of fire? Linas kalayo, binis paghubad sa kadaghanan, ang impyerno. So, atong lakbitan, atong usbon ka na sa himo niya ng klaro nga phrase or verse, John 3:36. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life. Okay? But the wrath of God abides on him. Ang iyang dangatan mao ang unsa? Paghukom. Condemnation. Eternal. Kapungot sa Dios mao kanang linaw sa kalayo. Hangtod sa kangturan. Adto kanang maong tao nga misalikway sa kaluwasan. The maximum love of God nga gitanyag nganhi sa tao, ngana sa tao. Pagkanang tawhana midumili, misalikway, miwakli. So ang iyang dangatan mao ang eternal condemnation. Klaro? Klaro ang pulong sa Dios. Tinaw ang pulong sa Dios. Why bakak ang pulong sa Dios? So karon ikaw, kung ikaw hingtungdan nini, wa pa ka makadawat kang Jesucristo, be sure to make that most important decision in your life. Kay maybe tomorrow is too late. Tomorrow may be too late. Pulayin ang tanan. Now is the right time to make the decision. It's okay. Karon kay kita mga magtutuo naman kung ikaw midawat na kang Ginoong Jesucristo, kita pasubayon na niining maong matang sa panginabuhing espirituhanon. Unsa tong akong giingon nimo usas na hitabo nimo pagdawat nimo ni Kristo, ikaw na himong unsa sakop sa unsa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Now, ingon nga mga, by the way, niya nakita sa panahon sa simbahan, okay? The church age. Mao ni gitawag na to, panahon sa simbahan ng church age. So, as church age believers, okay? Mga magtutuo kita nining maong panahon, we are members of the eternal spiritual aristocracy. Aristocracy, harianon, okay? Pinaagi sa grasya, kita nahiusa diha kang Ginoong Jesucristo nga maong hari sa mga hari, ang Ginoo sa mga Ginoo, o kita gisagop
ingon nga mga manununod into the royal family of God. Kitang tanang mga Kristohanon nagaambit ni ining very exalted position and privilege. Even sa diha nga kita, of course, kita gikan man ta from vastly different human backgrounds, right? Now, pinagi sa pagsunod nato sa protocol sa Dios. Ang pasabot sa protocol, paagi sa Dios, pamaagi sa Dios. Pinagi sa paggamit nato ni ining iyang pamaagi, ang iyang mga sumbanan, ang iyang mga kanang procedures nga gilatid diha sa balaang kasulatan, kita makakaton sa paghuna-huna ingon nga mga harianon. We learn to think as royalty and to conduct ourselves with niya ng grasya and honor befitting our spiritual status. Okay? So mao kini ang minungdanong mga punto dinibahin sa atong pagka members of the royal family of God. So, ingon nga mga sakop sa rin ng panimalay. Okay? Kita mao'y rumbo, target ni Satanas nga mao nag-una nga kaaway sa Dios. Okay? Iya gyud ning gubon as possible kining simbahan. In fact, sa ato nang gitun-an pipila ka adlaw na karon, nagtuon ta sa 4 divine institutions. 4 ka mga kanang katukuran sa Dios o Dios nung katukuran. Inon lang nato ang nasa Binisaya. Divine institutions. Unsa man naguna? Atong kabubuton. Okay? Kinsa may otoridad niya ng atong kabubuton? Kita. Kasabot ka? Ano na naguna? Nga divine institution. Ikaduha, ang kaminyon. See? Ang kaminyon. Marriage. Muna ikaduha nga divine institution. Kinsa may otoridad nini maong institution. Ang unsa? Ang bana. Okay? Ang bana. Kaya ang function sa bana, he is the leader, he is the initiator. Ang function sa asawa, unsa man? She is only a responder. Tigtubag lang. Okay? Mao na kini ang function nila. Ang karon ay katulo. Unsa may katulong divine institution? Family. Panimalay. Kinsa may otoridad? Ang amahan. Okay? Siya ang otoridad. Ang ikaupat nga divine institution, ang nason. Nation as a whole or nationalism. Kinsa ang otoridad? Well, of course, the government leaders, presidente, unsa na mga pangulo. Mao kana sila ang otoridad. So, if you are a believer, God mandates you to be what? Oriented to these divine institutions. Unsaon? Pagtuon puro sa Dios. You see? Ano nga itong gibuhat? Sige, tagtuon ini mga punto, ha? Bason nga di na ginima, unsa? Mapapas atong panumduman. Musink in gini sa atong kalang. Na, mao na nga ikaw karon kay Kristohanon ka, anak naman ka sa Dios o naman ka sa God's side, iyang bahin, iyang kampo, then ang kampo sa kaaway sa Dios, sa Satanas o iyang mga demonyo, magsige po unsa? Sige insa na itawag nila sa mga kasagaran nga giingon, maglawgaw. Mao na iyang buhat, lawgawon. Kita nga mga Kristohanon. Mao bitaw ni kining evil nga unsaon man ning evil to fight. Unsay tugon sa Dios. Kanang confront evil, balusi ang evil sa maayo. Okay? Ang kining buhat pasabot ning maayo, ang iyahang nga mga pamaagi sa Dios. Kining mga pudong sa Dios nga tungitunan mao na niya maayo. You see? Mao na atong gamiton. Fight evil
with good. There is a verse for that. Okay, so naadi ay conflict of powers. Naay conflict. Naay panagbangi, panagsungi sa mga gahom. Duha ka gahom. Gahom sa Diyos o gahom ni Satanas. Now, kining conflict of powers, nagahulagway kini sa katinuuran. Tinuod man yun ini atong kalibutan karon, right? It describes the reality of the world today. Now, luyo ni iningingan yung dramatic contrast of virtue and arrogance kay mao man gini. Nagkabangi maning bertud versus arrogance, love versus hate, truth versus deception. Kini di makita ni mga sistema sa gahom. They are invisible systems of power. Mano nga itong itawag og dynaspheres. Dynasphere. Dapit nga may gahom. Okay? Nga kini mao'y maga-influensya sa pangunaw na tao. Okay? Now, tungod kay all of humanity is inherently weak. Maluyahon. Okay? Way kusog. Atong dawat lamang ang atong kalig-on, kabaskog, o kaisog for good or for evil. We receive our strength for good or for evil from the power system in which we choose to reside. Asay atong buot nga po yan, ang gahom, dapit mga may gahom sa Diyos, dapit nga may gahom sa Satanas. Papiliyon ta. Kaya ang sistema sa Diyos nga iyang gidisenyo in the system designed by God, naginganlan og divine dynasphere. Atong katunan, atong sinati the inexhaustible supply of spiritual strength. Di gyud kanang mahutdan ka og gahom. Niyan ang pagsangkap, yan ang espirituhanong kalig-on, kaisog, that offers wisdom and blessing sa matag circumstances kinabuhi nimo. Apan, so dito ka Satanas nga dapit nga may gahom niya, cosmic dynasphere. Kaya duha man niya. Nawag ni Satanas, di gyud papildi ha. Kung ay usa sa Dios, duhaon gyud niya. Ang Dios usa lang, divine dynasphere. Ang iya unsa? Cosmic dynasphere. Cosmic dynasphere number 1, which is arrogance complex, o cosmic dynasphere 2, which is hatred complex. Na duha nang iya. So niya ng gahom ni Satanas, dapit ni may gahom ni Satanas, nga cosmic dynaspheres, ang atong mga kaluyahon are exploited. Ug ang atong mga desisyon nga himuon, nagaingon kinis in English nga entangle us in a web of sin. Murag maglukot-lukot na ta sa kanang lawa-lawa sa sala, in the web of sin, misery, and satanic deceit. Biktima kita ni Satanas yan. Kung mo atong piliyon, kita ni mo mauni atong di pahinugduman ang atong kaugalingon. Ingon nga mga anak sa Dios nga magmaisugon, magmaligon kita sa atong pagbarog. Kay barugan na naman yun yung panahon na to. Grabe na kining injury conflict. Kining bugno nga langit nun, inon ta. O budawat ka ng Bisaya. Bugno man yung langit nun ba? Spiritual warfare. Dili ni kay warfare lang. Dili full scale yun. Gubat yun. Mga kita na sa taliwa. Papilion ta sa Diyos. Ngayon ang Diyos pili. Adto ba ka sa akong kaaway nga si Satanas? O dire ba ka sa akong dapit? Pili. Naakay kagawasan sa pagpili. Kantiman ilagi sa imong paghimog desisyon, gikan niya na
ikaw ra gyud manubag. Okay? Basta ako buot nga ikaw mahimong mananaog o ikaw makakinabuhi niya anang talagsaon nga espiritu nganong panginabuhi nimo nga anak sa Dios. Nato nga mga anak sa Dios. Busa padayon kita sa atong spiritual momentum aron ato magkabot kita nga atong tumong nga spiritual maturity. The stage of capacity for life, for love, for blessings. Mag-ambot na. Pamana mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining imong mga pulong nga imong itudlo ka namo ni adlaw. Salamat ni Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ning dapita o Diyos aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat o Diyos sa imong pagkapatinumanon sa imong mga saan. Dili gyud matuki mga mong pagsalamat kanimo Ginoo. Pani kami sa among pagbubuhat ning adlaw. Dada kami pagbalik dinhi. Ugma ug sa umaabot nga mga adlaw. Hangtod nga imo kaming kuhaon. Pinaagi sa kamatayon ba o sa pagsakgaw ba? Kini ang imong mga pulong sa kamatuoran nga among gibarugan. Andama kami kanunay o Diyos. Iway kami sa mga kabilinggan. King tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.